Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon mayong adlaw kaninyo o kumusta? Hinaot nga nakamo sa kapiskay sa panglawas. Kini si Brad Clive Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics mahig-uban kaninyo. Usa ka kahugpungan nga nailalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o ingon man friends sa Catholic Biblical Federation sa Southeast Asia uban sa atong coordinator si Dr. Natividad Pagadot. O diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro, kitang gitawag nga Biblical Animators or Bible Apostles. Uban sa atong obispo, Archbishop Jose Cabantan, ug sa mga kaparian nga tanan, labi na kang Monsignor Elmer Is Abakahin, o sa tanan nga mga kamadrihan o mga congregations, o ingon mo sab sa atong mga kapartners nining atong pakig-uban kaninyo dinhi sa Catholic media. Now, nining tunguran makigsunan ang atong isgutan, mao kining mahitungod sa hypostatic union or incarnation. Ang Dios nahimo siyang tao. Murag ingon daw sa dako kaayo nga misteryo. Tinuod ba? Pwede ba nga ang Dios mahimo siyang usa ka tawo? Unya, sa unsa man paagi sa nahimong usa ka tawo? Unsa man kayang pagkinabuhi? Iyang paglihok-lihok nga ang Dios nahimong tawo. Ingon daw sa lisod kay siya sabton sa atong yanong nga panghuna-huna. Apan ang simbahan uban sa makuti kaayo nga pag-usisa niining mga butanga, nakita og naklaro gid pag-ayo nga kini usab ang gituohan sugad pa sa panahon sa mga apostoles, sa ilang mga disipulos, paingon sa mga church fathers, o ingon man sa mga propesiya gikan sa Old Testament makigsunan, dunay holistic idea of understanding ang balaang kasulatan ug walay contradiction kini sa uban nga mga portion sa Biblia ug tinuod gid ay nga ang Dios nahimong tao. Ug kining mga butanga mo ni atong hinahinayon mga kaigsuonan sa pagpatin-aw kaninyo aron nga mas naklaro nato nga maoday kini ang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko. Apan mas masabtan nato makigsuonan ang hypostatic union or incarnation kun mo una kita paghisgot sa gitawag nato nga Santissima Trinidad. Nga nining usa ka Dios dunay tulo ka persona. Dili siya tulo ka Dios, so atong bantayan pagayo. Isa siya ka Dios, apan nining isa ka Dios dunay tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ang Amahan dili siya mao ang anak. Kay dili man pwede nga papa ka, amahan ka, unya kinsa man imong anak. Unya moingon ka nga ako sa bang anak, so dili pwede. Dili pwede nga moingon ka nga anak ako, unya kinsa man imong papa, ako sa ang papa. So munang amahan, dili pwede nga mahimong anak. Unya doon na pa'y mga nindot nga pangutana nga kinsa may una, ang amahan o ang anak. Ug kasagara nga itubag moingon sila nga mao ang amahan. Apan hinumdumi pag-ayo, nahimong amahan ang usa ka lalaki sa dihang naa na siya'y anak. Sa to pang iyang pagkamahan, dungan sa pagtunga sa dihang naa na siya'y anak makigsuonan. Muna nga kung ang Diyos amahan siya, then in eternity, amahan siya, in eternity usab, doon na po siya'y anak makigsuonan. O yan, nining amahan o ang anak, doon na ilang gitawag nga relasyon, din naghiusa sila. O kinimo ang gugma, o kinimo ang gitawag nga Holy Spirit, ang balaan nga gugma sa amahan o sa anak. O again, dili pwede nga ang amahan o ang gugma maura. Lahi ang amahan, lahi ang gugma, lahi usab ang anak. Kumuduol ka og usa ka babay, nya mayon ka nga ako nahigugma kanimo, insakto. Apan dili pwede mo ingon ka nga ako mao ang gugma, dili pwede. So muna nga ang amahan, lahi siya sa gugma, ang amahan dili siya mao ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo dili usab mao ang amahan, ug ang gihigugma makaigsuuna no, ang anak dili pud siya mao ang gugma. Kay lahi man tong gugma, lahi po tong gihigugma. So ang anak siya ang gihigugma, ang Espiritu Santo siya ang gugma. So dili pwede nga ang lover o beloved maora. So lahi ang lover, lahi ang love, lahi ang beloved. Ang lover mo ang Father, ug ang love mang Holy Spirit, ug ang beloved mo ang Son. Apan dapat dungan silang tulo.
Kaysa diyang nahigugma ang amahan in eternity, ang iyang gugma usab in eternity. Muna nga, ang amahan, ang anak, ug ang Espiritu Santo, usa lamang sila ka Dios. Diha sa kainaiya, sa pagtungha, usa lamang sila, apan managlahi sila, diha sa persona. Kini ang Santissima Trinidad. Ug ang Biblia nagmatuod usab nining butanga makigsuonan. Dili lamang kini mugna sa simbahan Katoliko, but gikan usab kini sa Balang Kasulatan. So niya ang bersikulo nga nindot kay nato nga sawan nining higayuna. Giingon sa Matthew 28 tudling 19, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." Makita nato diha ang distinction. Father, Son, ang Son ug ang Holy Spirit. Unyang gigamit nga term is name, no? So isa ka name, dili names. So one name, the Father, the Son and the Holy Spirit. Kining name makigsunan nga singular ang presentation diha sa atong gi-quote nga verse. And actually tanan nga mga versions, no, Protestants and Catholics nagamit ani nga term name, singular in form. Sa mga gitawag nato mga rabbis, ang word nga name nagpasabot og presence and consecration. Sa ato pa nga dunay one presence, one consecration, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sa ato pa ang ilang unity diha sa ilang pagka-Dios. Kay klaro naman ang distinction sa Father, Son, ug sa Holy Spirit. Unya sa Hebrew manuscript, kining word nga name, gitawag po nilang Hashim, nga nagpasabot og God. Sa ato pa, it looks like in God, baptize him in God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sa ato pa, nining usa ka Diyos makigsunan within that very God. Doon ay gitawag na to nga three distinctions, three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug kini ang pagtulon-an nato nga gitawag nato makigsunan nga Santissima Trinidad. So klaro na, lahi ang amahan, lahi ang anak, lahi ang Espiritu Santo, apan usa lamang sila diha sa pagka-Dios. Now karon, nining gitawag makigsunan nga amahan, anak ug Espiritu Santo. Ang nahimong tao ang anak. Remember, wala nahimong tao ang amahan, wala usab nahimong tao ang Espiritu Santo. Ang nahimong tao makigsunan mao ang anak. Munang gitawag na to incarnation. Incarnate. So niya ang definition makigsunan sa gitawag na to incarnation. From the Latin incarnate, into human nature. No? Sounds like carne, flesh. As divine action sa kinikalihok sa Diyos. The incarnation is the forming by God in the womb of the Virgin Mary, a human nature in union with and subsisting in the person of the Word. Sa ito ba, diha sa womb ni Mama Mary. Nindot kayo, Christmas na Christmas kayo siya. Diya sa womb ni Mama Mary, ang second person makigsunan, no? Giform ang usa ka human nature o kini nahimong gihiusa, united, muna gitawag og hypostasis. The second person ni unite siya og human nature, subsisting in the person of the womb, no? Nindot kay ang term nga gamit sa atong simbahan. Sa paggamit ni makigsunan sa human nature, dunay subsistence, sabot nga naglihok siya, nagpabilin siya nga usa ka Dios ug wala kini nausab ang iyang gitawag nato nga divine nature. So the second person nihupot siya makigsuonan o human nature, at the same time ang iyang pagka-Dios wala kini maunsa, wala ma-mix. Lahi man ang kape nga 3 in 1, no? 3 in 1 na mix. So lahi ang result ni produce another being, ni produce og lain nga entity. Ang incarnation walay changes nga nahitabo diha sa pagka-Dios. The second person remains God and remains very divine and uniting into the human flesh, human nature, nga dunay body, dunay soul, dunay intellect and will, ni unite ang second person. Kana ang panghuna-huna posisyon sa atong simbahan nga Katoliko. So importante makigsunan nga maklaro nato unsay mind sa simbahan Katoliko. Kay base ni nagunahuna nga
na mix ang pagka-Diyos ug ang pagkatao sa atong Ginoo, o di ba ka ma-divide na aton yung putlon mo ni ang pagka-Diyos, mo na ang pagkatao, no? Ingon na nga murag atong gi-slice into two. Dili ingon na ang union magigsunan. Dugang statement sa atong simbahan, the Son of God therefore communicates to his humanity his own personal mode of existence in the Trinity. So unsa iyang personal mode of existence in the Trinity, yung eternal mode of existence in the Trinity, yung divine mode of existence in the Trinity, yan ang communion, the word communion with and union, communion dito sa soul and body sa atong Ginoong Hesukristo. Diya sa iyang humanity, just expresses humanity, the divine ways of the Trinity. Sa ito pa, ang divine ways of the Trinity, unsa iyang way of existing as in union with the Father and the Holy Spirit diya sa Trinity. Iya kining gi-communicate diya sa humanity makigsuunan, both body and soul. Ingon ana ang nahitabo. So wala na usab, no? Wala na usab ang iyang pagka-Dios, but iyang gi-communicate diya sa human nature makigsuunan. Ingon ana ka-unique ang atong Ginoong Kristo. Ingana ka-unique ang iyang pag-exist sa diyang niabot sa dinhi sa kalibutan. Kini mga butanga inyo sa mapupo, no, sa mga works atong mga scholars like Father Ludwig Oath makigsuunan sa iyang libro nga Fundamentals of Catholic Dogma. Nindot kaayo iyang pag-explain nining gitawag nato nga incarnation or hypostatic. Now karon unsa may mga biblical basis nini makigsuunan? Doon na bay mga supporting nga mga passages niini sa balaang kasulatan? Na passage nga nindot kaayo nga atong ipabasa kaninyo. John chapter 1 verses 1 to 4 then to 14. Unsa may giingon makigsunan? In the beginning was the Word. Anong gitawag mo ni was the Word? Tungod kay si Kristo ang Son. And then, as a Son, He is the Word. Because the Father is generating the Word. God is generating the Word from His within. O ka na na-generate nga Word magigsuunan in eternity. Munang gini St. Augustine nga eternal generation. O kining Word niya na-generate from within His very being. Gitawag ni siyang Son makigsuunan. Because of the generation of the Word. Kung maghuna-huna ka, dunay gaka-form, dunay gaka-mugna nga word ha within sa imong paghuna-huna. So dunay generation. But in the Trinity, this generation is eternal generation of a word. That's why it is called Son. So in the beginning was the Word. Unsa nagbegin diha ang word ba? No. Sa dihang ni-start ang gitawag beginning. When beginning commences, sa dihang nagsugod ang gitawag beginning, nana ang word. And the Word was with God. Of course, no? Kaya dili pwede makigsunan nga ang God wala sa Word. Kung moingon sila nga gi-create ang Word, bot ba ipasabot nga sa wala pa gi-create sa Father ang iyang Word, wala siya Word? Kung ang Word makigsunan is the wisdom of God, in 1 Corinthians 1:14, 1:24, nagpasabot ba nga before gi-create sa Ginoo ang iyang wisdom, wala siya wisdom. So dili pwede makigsuunan. Muna nga the Word is in eternity together with the Father. Lahi ang gitawag to Father, lahi ang Word nga iyang generate in eternity. And so, ang third nga line kana sa green nga color, the Word was God, no? The Word was God. Ang pulong Diyos siya makigsuunan. Giklaro yun nga Diyos siya, ang pulong Diyos siya. Kay in eternity man siya. For dili sila dunay distinction sa Father ug sa Word. Muna ang ilang relationship is Father and Son. Ug lahi ang Father, lahi ang Son, but this very Son, this very Word is God and the Father is God. Ug kining Word nga God makigsuunan nga nag-exist with the Father in eternity, the Word was made flesh. Ang Word nahimong flesh, nahimo siyang unod. Na-change ba yung pagka-Word? Na-change ba iyang pagka-divine person? Na-change ba iyang pagka-Diyos? Wala. Apan nahimo siyang flesh. United in flesh makigsuunan. Ang iyang existence dito sa Holy Trinity, iya kining gi-communicate sa flesh. Meaning to say, the body and soul or the human nature sa atong Ginoo makigsuunan.
So hinaot nga klaro kay kini nga passage, it supports the incarnation and the hypostatic union. Unya ang understanding ani sa early Christians klaro gid sa ila. God is incarnated. Lain pa nga passage may kasunan nga atong i-share kaninyo anining tungra ang John chapter 17 verse 5. Unsa may giingon? Ingon atong Ginoo, Father, give me glory in your presence now. The same glory I had with you before the world was made. Unsa yun niya? The same glory I had with you. He was with the Father before the world was made. Ang amahan gitawag na niya og Father. Sa to pananay fatherhood and sonship. Now kung ang fatherhood, ang pagka-father is in eternity, because God the Father is eternal, ang Son usab dapat eternal. Okay, eternal man, nag-exist na siya before the world was made. Wala pa ang kalibutan. Wala pa ang galaxy. Wala pa ang mga bituon. Wala pa ang solar system. Wala pa ang adlaw, ang bulan, ang mga tanom, mga kahoy. The Father and the Son, nag-exist na sila makigsuunan. Na siya. But yan ang gisulti nitong panahon nga na-incarnate na siya. Busabot nga, nahimo na siyang flesh. Apan, klaro kayo sa iyang makigsuunan. He was with the Father. Klaro sa iya ang presentation nga, Diyos kayo siya. Ug klaro gi kayo iyang pagka-Diyos. Kaya nag-exist na siya sa wala pang kalibutan ug nahimo siya. Okay? Nahimo siyang usa ka flesh, nahimo siyang unod sama kanimo ug kanako. So magkaigsunan no, hinaot nga ni support kini pag-ay nga verse. Apan ato ning i-try sa pagtinagsa or tinamban-tinamban kay atong tinguha nga masabtan gid ninyo pag-ayo magkaigsunan kung unsa ang doktrina nga gitudlo sa Biblia may tungod sa incarnation. So una makita to nga Jesus Christ, the second divine person, doon na siya eternal pre-existence. But pasabot nga before the world was made, na siya, having the glory with the Father. He could not have the glory kung wala pa siya nag-exist. Kaya ingon man uban nga pa siya sa mind, wala pa siya real existence. He could not have the glory. But yung to Ginoo, the glory I had, na siya glory with you. Sa to pan exist siya in eternity. Unya, ang iyang divine person is not created. Not created, but incarnated. Okay? Tanaw na to sa ato human nature. Kaya kita mga tao man sab, ang atong Ginoo pagkatao man. Humans from nothing. Of course, before, so wala pa yung papa o mama, 100% wala sab ka. Okay? Nothing. But from nothing, gi-create sa Ginoo ang imong human person. Gi-create sa Ginoo imong human person, and the human person is also incarnated. Atong Ginoo, ang iyang second person as God, wala gi-create and incarnated. So you, kinsa nang person na you, ikaw, kanang ako kini, myself, na incarnate ka, gi-create ka ang imong person, then incarnated na ay soul and body, ug ang Ginoo usab in the same way but in a different way, na incarnate usab siya, the same siya sa ato, but wala sa gi-create. Ang yang divine person na incarnate, na soul and body, wala gi-create ang yang divine person. Kita, ang atong human person gi-create, o na-incarnate usab na ay soul and body. So, na divine person unite sa human nature, ang human person ni-unite po the human nature in a creative or sa pag-create sa Ginoo makigsuonan. In a created way. But sa Ginoo, in uncreated way ang divine person, but ang yang human nature mo gi-create nga didto ni-unite ang yang divine nature o divine person sa human nature. So muna makigsunan nga hinaot nga atong illustration nakatabang ni no, sa pagsabot nato sa incarnation or hypostatic union. So muna makigsunan nga klaro sa simbahan Katoliko nga ang atong Ginoong Kristo is a divine person o niya ni unite siya human nature nga walay kausaban sa iyang divine person, iyang Diyos nun nga persona, hiusa siya og tawhanon nga kinaiya. So niya, ang atong Ginoo makigsuonan sa iyang pagkasiya, no? Jesus Christ pre-exists with God. Therefore, He is one with the divinity of the Father. Nagpabilin siya nga nahiusa. Wala nagpasabot nga sa dihang ang second person unite og human nature na wala na iyang union sa Father
ug sa Holy Spirit nagpabilin gihapon, ha. So ang second person nahimo siyang tao, ang Dios nahimong tao, apan ang iya lugang kahiusahan, unity sa gitawag nato nga triune God sa Father ug sa Holy Spirit nagpabilin nga nara, wala kini mawala makigsunan, ug nagpibilin usab siya nga Dios gyud gihapon ug Dios gyud kaayo sumala ni San Agustin. So kini nga kamatuoran makigsunan nindot kaayo, no, nga ang Dios makigsunan sa iyang pagkasya. He humbled down himself, he emptied himself para mahiusa sa human nature nato nga mga makasala nga mga tao ni uban ang Ginoo makigsuonan. O kining mga butang angayan natong tuuhan pag-ayo. In John 14 verse 1, ningon ang Ginoo, you believe in God, believe also in me. Ano mo assimilation ang gihimos ng Ginoo. Na kung anso atong pagtagad sa Dios, sa ilang nailhan is ang Father raman, ang tungora. Kung gi-worship nila ang divine Father, ang Diyos Amahan magigsuunan, kung gituuhan nila ang Diyos, ato pong tuuhan atong Ginoong Kristo in the same manner and the same level of believing sa Father. Munang klaro kay iyang pag-admit diha nga usa sa ka Dios. There's no need nga mayon gid siya nga ako Dios ko. Remember, there are many ways nga ma-present ni Christ, ma-manifest niya, ma-declare niya ang iyang pagka-Diyos. Daghan pa maagi. O kani atong tan-awon. Nining tungo na John 14 verse 1, klaro kayo. You believe in God, okay, in an absolute way. We believe in God in an absolute way. We have to believe also in Jesus in an absolute way. Gideclare niya niyang tungora. Diyos siya, magigsuunan. O kini mga butang nga, naklaro ni Tomas sa dihang na-resurrect ang atong Ginoo. Paghikap ginya sa kamot nga nabangag kay nalansang og sa kilid sa Ginoo, nakaingon siya, my Lord and my God. My Lord and my God. Kinsa iyang gisultihan? Si Kristo. Wala siya nakurat. Siya nakurat kay nagkitagbo naman sa Kristo daan. Kurat siguro kung ikalit tunga si Kristo sa tubangan, kurat. Pero naana si Kristo, no need na siya nga makurat. But there was an exaltation of faith, pagbati sa pagtuo, naningon si Tomas, my Lord and my God. So kini mga butang nga mao sa ni atong dapat tuuhan. Apan desire sa Ginoo nga maluwas kita ug masayod sa kamatuoran with the fullness of conviction sa atong pagtuong Katoliko, dapat ato ning i-desire makigsunan. So niya atong another illustration may tungod aning gitawag nato nga Santissima Trinidad. Una sa atong gi-present, no, there is one God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug ang second divine person na unite siya og human nature. Okay? Ang yang human nature at ipaklaro is not a person. Kita, ang atong human person is human. We have also a human nature. So human nature ta with human person. Por sa Ginoo, nasa human nature apan divine person. So kung mag-istorya lugar ta sa Ginoo, nagatubang ta sa iya, kita na to iyang unod, iyang mata, no, iyang buhok, iyang color. That is human nature, but within him, ang person nga naghupot anang human nature is a divine person. So na siya intellect, tapos siya free will, nasa siya soul. Complete yun nga human nature makisunan. But kining iyang body and soul, no, ang body nag-exist diha sa soul o ang soul nag-exist diha sa divine person. Sa ato mga tao, ang ato is nag-exist man ta sa atong human person, kay created man ta. Pero sa Ginoo nag-exist ang iyang humanity, body and soul diha sa divine person. Ang iyang human nature is not a person. Dili sa split personality, dili sa dual personality. So the union means the divine person is acting within the human nature, no? So man ka nakanindot mo isunan. The divine person is acting within the human nature. Jesus is both God and human. So dili lugar pwede nga oy karon gigamit ni Kristo iyang pagkatao, kunya pagkatao diyan sang gamiton niyang pagka-Dios. Dili kun ana, no? But ang idea sa simbahan, the whole humanity of Christ gigamit ni sa iyang divine person. Tanan makiigsunan nga action sa atong Ginoo, tanan niya nga mga lihok are expressions of the divine person true and manifested diha sa iyang humanity, sa iyang soul, sa iyang body,
sa iyang human intellect o sa iyang human free will, but within ang lihok niya na, ang pinaka-source niya na, ang pinaka-cause niya na, ang divine person nga naa diha within sa atong Ginoo. So klaro makigsunan nga tinuod gid kaayo nga Dios ang atong Ginoo. Wala nang wala iyang pagka-Dios. Nihupat siya human nature, apan iyang human nature dili human person. Apan tinuod ba siya nga tao? Niya ang atong next illustration makigsunan. Mahitungod niini butang nga kung ang atong Ginoo tinuod ba sab siya nga tao. Muni ang posisyon sa atong simbahan ng Katoliko. Jesus is man. Si Jesus tinuod po siya nga tao. Christ assumed a real body, not an apparent body. So tinuod gid nga lawas. Tinuod tong lawas nga gilansang sa cross. Tinuod tong lawas nga gidughang, lawas nga gilatigo makigsuunan, lawas nga gibunyagan ni Juan sa dinikaon natong Ginoo, sa dang niinom siya makigsuunan, tinuod gid kay nga lawas. Niya nang tungura ang Dios nga niusa sa lawas ni Kristo makigsuunan sa dihang matawag nato nga naglakaw ang atong Ginoo, nara ang iyang pagka-Dios nahiusa diha sa tawhanon niyang kinaiya. Niyon tong simbahan, therefore the God-man whom we require to be of a nature both human and divine cannot be produced by a change from one into the other. Sa to pa nga wala na change ang divinity sa atong Ginoo sa dihang ni unite sa human nature. Ang human nature wala po na change makigsuonan. No, walay mixture nga nahitabo, wala ni produce og new entity. Apan nagpabilin kini nga tawo og tinuod nga tawo sama kanimo og kanako. Sa tubang Ginoo wala gid say kalainan sa ato makigsuonan diha sa pagkatao. Except lang sa sala kay nakasala man ta. But humanly speaking, in terms of human nature, ang atong Ginoo the same gid siya sa ato makigsuonan. Diyos siya, and this pagka-Diyos niya, iyang pagka-Diyos, nagpabilin nga nahiusa sa Santissima Trinidad, Amahan o Espiritu Santo, o ni-unite kini sa tawhanon kinaiya nga sama kanimo o sama kanako. Tinuod usab nga tao atong Ginoo. Tinuod siya nga Diyos, tinuod usab siya nga tao. Kaniya to dunay mga erehes nga nagtudlo nga si Kristo dili a real human, mga docetes. Muna ilang hunahuna nga namatay si Kristo figuratively. God died figuratively kay wala daw human flesh makigsunan, apparent lang. Dili kini tinuod no. Niya dinhi ang giingon sa Biblia in 1 Timothy chapter 2 verse 4 to 5 no. 1 Timothy 2 verse 5. There is only one mediator between God and man, the man Jesus Christ. Doon na lamang yung usa ka prime mediator, the first mediator, the principal mediator between God and humanity. O kana ang tao, sa tapaklaro nga tao siya, si Kristo. Ang iyang pagkatao, wala, nag-deny sa iyang pagka-Diyos. Manatong batayan ha, kay usahay, pag ingon nga si Kristo tao, ang hunahuna lugar sa uban nga, it's a denial of His divinity. No. It doesn't mean nga kung tao si Kristo, gi-deny na ang iyang divinity. Gi-affirm lang ang iyang pagkatao. Yung nana sa makigsunan. In Rome chapter 1 verse 3, it is about His Son, our Lord Jesus Christ, as to His humanity, He was born a descendant of David. Sa ito pa nga, descendant gid siya ni David. Sa iyang pagka-tao makigsuunan. Sa iyang humanity. Klaro yun. Wali sa humanity nga marag alien nga nanaog dito sa kalibutan o kalit. But kaliwat gid siya ni David makigsuunan. Klaro kayo nga tao ang atong Ginoo. So tinuod siya nga tao, apan iyang pagkatao, denial sa iyang pagka-Dios, busa si Kristo mo nang gitawag hypostatic union, Diyos siya, at the same tao siya, ang divine person ni unite sa human nature o kana mo atong Ginoong Kristo. So tungod ini makigsuon nga kamatuoran, ang uban lisod kini i-conceive ug dunay mga oppositions nga nahitabo niini. O atong simbahan nagtaklaro no, check nila balik unsa man gyud ang teaching from the very beginning, unsa ang mind sa mga apostles, sa next generation, sa mga church fathers, down to the other generation sa mga Santo Papa o mga obispo o mga kaparian, o ang General Council, the Third General Council of Ephesus na forma in year 431, o gipeklaro simbahan, this is the truth that we received from the apostles.
the truth from the scripture. Gingon diri sa declaration ng simbahan mo ni atong mind, mo ni atong position, Christ incarnate is a single, that is a soul person, one person. He is God and man at the same time. O salan sa kapersona, divine person man siya, so God siya, at the same time, human siya makigsunan. Kini ang position sa atong simbahan. Kini ang mind sa atong simbahan para maklaro sa mga membro, kanato nga mga laygo, kung sa ang posisyon simbahan. Kung sa giklaro nga barugan ng simbahan ini, pinasikat sa Biblia o sa paradoses teachings nga na-receive na to from the very beginning gikan sa mga apostles known as sacred tradition. So atong simbahan makaigsunan klaro kaayo sa iya nga ang atong Ginoo ay Diyos gid siya og tao o muni ang gideklarar sa Konsilyo sa Efeso 431. Now atong tan-awon magaigsunan unsa may movement karon diha sa kinabuhi ni Kristo no kay Diyos man siya og tao. So sa malugar ang iyang mga kalihukan, nabay mga kalihukan nga nagmanifest nga nabulag yung pagka-Diyos o pagkatao. Actually doon ay union. O gini nga union wala ni nabulag sukad. Kaya ang Ginoo nahigugma man sa mga tao. So ang second divine person is invisible, dili makita. Like your person, like my person, you cannot see my person. Dili ni makita akong pagka-ako. Ay makita sa ako mang mata, ilong, panit, no, color. The same manner mo tan-aw kasi imong abay klaro sa imo iyang unod, klaro sa imo iyang mata, no, iyang ilong, iyang pamanit, klaro ka istanan. Apan within saya na ang human person, this is invisible. The same with our Lord Jesus Christ. Invisible ang iyang divine person. But ang iyang divine person gi-manifest diha sa iyang human nature nga mao'y visible. Sa ato pa, sa diyang mahimo siyang healing makigsunan, it is the divine person working using the hands of our Christ. Sa diyang muhil siya, sa diyang muhimo sa mga miracle, iyang mga pulong madungog sa mga tao. Ang tubig na himong bino, nadungog kini nila, gipahunong niya ang bagyo or subasko makigsunan. Nag-exercise atong Ginoo, nadungog iyang tingog, paglitok niya, nadungog iyang tingog. But it is the divine person nga nigamit makigsunan sa iyang human nature nga makalitok og voice in the same way nga kita mulitok og mga pulong. So these are assimilations sa iyang padayag sa iyang pagka-Dios, no? Na klaro nga Dios siya within a human body. Okay, kita tao, human person within a human body. Sa iyang mga pagsangyaw, mao gyapon pagigsunan sa sangyaw atong Ginoo. It is the divine person nga naggamit sa iyang human nature para pagsangyaw sa gingharian sa Ginoo. Iyon ana. So the divine person is acting through the human nature. Sa iyang pagkaon, sa iyang paglakaw, pagkatulog, pagmutan-aw siya sa imo, tan-awan nimo ang iyang mata. Example, tinutukay mo sa Ginoo, makita nimo iyang mata. But it is the divine person nga nagtan-aw sa imo using human eyes. Iyon na siya, no? Sa diyang imo siyang i-touch. Okay? Matouch nimo makigsunan ang atong Ginoo. Pero, ang imong natouch na it's the human nature nga gigamit sa atong Ginoo. Ingon man diya sa iyang nihilak atong Ginoo. Nihilak atong Ginoo magigsunan. You hear the voice of the crying, but it is the divine person crying using our human nature. The same nga human nature sama kanimo og kanako. Mao ni ang hitabo gikan sa diyang gisamkon pa si Jesus Christ sa iyang mama, si Mama Mary. Hangtod nga gianak, hangtod nga nidako, namatay, gilubong nabanhaw o misa ka sa langit. Kini siya nagpabilin makigsuunan ang lihok sa hypostatic union. Munang kitang Katoliko, ga-meditata sa tanan yugto sa kinabuhi sa atong Ginoo. Sukad pa sa dihang gisamgon siya sa iyang nanay, the feast of the Annunciation, sa iyang birthday, sa iyang pagkatao karon, atong ginasaulog, December 25, sa iyang kamatayon panahon sa Kwaresma, ug tanang hitabo sa Ginoo, gi-meditate sa simbahan Katoliko. So try to imagine daw makigsunan, uban nimo ang Ginoo. Makita nimo iyang buhok, iyang sanina, iyang naong, iyang kamot, no? Mahawiran nimo iyang mga tiil pagkanindot kayo. Because within that human nature is a divine person. Uli na pa ini mga manifestation sa biblical accounts makigsuunan. Sa una sa atong gibasa kagayna, John chapter 1 verse 14, and the word was made flesh. So it is not the word of God
within a flesh, na unite sa flesh, makigsunan. Colossians chapter 2, verse 9, niyon St. Paul, for the full content of divine nature, the full content of divine nature lives in Christ in His humanity. The full content of divine nature lives in Christ in His humanity. O walay portion sa humanity ni Kristo or sa human life ni Kristo nga nibulag ang divine nature makigsunan. Bata man siya, nidako na siya, namatay siya, nagpabilin gihapon, okay? Sa dihang namatay atong Ginoo, nabulag ang body and soul, but ang yang body is united with the Word of God, united with a divine person, o yang soul nga nabulag sa body is still in union with divine person. Kana ang realidad makigsunan. Muna ginameditate kini kanunay sa simbahan Katoliko. Sa Philippians chapter 2 verse 5 to 7. Gingon dinhi, about Jesus Christ it is said, He always had the nature of God and took the nature of a servant. He became a man. So, makita nato ang idea ni St. Paul. No? St. Paul was not part of the 12 apostles. Usa siya sa mga matawag to nga next generation of believers sa atong Ginoo. He always had the nature of God. Nawala sa iya ang kinaiya sa pagka-Diyos. Diyos kay siya makigsunan. Nagpabilin. And took the nature of a servant. He became a man. Diyos kay siya, apan iyang gihuptan ang nature sa usa ka sulugoon. Gihuptan ang nature sa usa ka tawo. So pag kini makigsunan nga lihok sa tong Ginoo sa incarnation, nga Diyos siya acting in a human nature, klaro kay nga gisuportahan sa Biblia. O kini ang mind sa mga early Christians from the very beginning nga atong Ginoo, atong Diyos ang second person naglihok makigsunan diha sa tawhanon nga kinaiya. So klaro kay makigsunan ang pagkanindot nini ang Diyos ni hiusa sa gitawag nato nga human nature. Now, para lugar ma-simplify, unsa may analogy nga atong mahatag nini nga union magisunan. Ang second person of God is spiritual. Dili kini flesh. Ni-unite siya sa flesh. The same thing no sa atong spiritual nga person makigsunan. So the union of the spiritual divine person atong ma-compare sa union sa atong gitawag magigsunan nga soul o sa atong flesh. Ang atong soul is spiritual, nihiusa kini sa flesh, ug unya wala na himong flesh ang soul, ang flesh pod wala sad siya na himong soul. But dunay union nga nahitabo makigsunan. Sa ato pa makita nato nga this kind of union mo ni mohatod sa atong understanding nga kung pwede di ay ang soul ug ang human body nato mag-unite as you experience right now. Nga ang imong human soul is united with your body sa diyang mulihok-lihok ka. Mutindog ka, mulakaw ka, mudagan, mukaon, matulog, ug uban pa. Ang imong soul ug imong body nag-unite ana nga kalihukan makigsunan. The same thing nga ang spiritual person sa atong Ginoo ni-unite siya sa gitawag nato makigsunan nga human flesh or human body. So in the same way po ng atong human person nga ni-unite sa atong flesh, nga spiritual kay atong human person, ang divine person po ni-unite po siya og flesh makigsunan and acting as one sa tanan nga yugto sa imong kinabuhi. Ang imong body and soul always na sila in union sa mga actions. So ang atong human person is acting through our human nature. The same thing sa divine person acting in the human nature. So nito mura magigsunan tunawon to pagayo ang lihok sa soul ug sa body para ato tan-aw pod unsa po yung mga lihok sa atong Ginoo diya sa iyang divine person ug sa human nature. Now, kung tanawon to pagayo, doon yung gitawag to nga perception of the senses. Atong mga mata makakita, no? Makadungog man ta. Mo-touch, no? I-touch imong kamot, i-try og touch, maka-touch ka. Smell, makasimhot ka. Anindot kay ang humot sa prutas, uban pa. Taste, imong dila, no? Inikaon imong ice cream, inikaon imong mangga nga green, gipanitan, gibutag asin og suka, mura og imong taste food, no? Nay something nga gakahitabo, soury. Atong imagination,
visualization, makigsuonan, pag-deliberation, memory, desires, and emotions. Kining tanan nga mga sensible perception makigsuonan, no? Lihok ni sa atong gitawag na to nga human nature or sa atong bodily parts. So doon na po intellectual conception o kining gitawag daw sa atong intellect and will, mag-conceive sa atong intellect and will makigsuonan. O kini siyang action is coming from the soul. Okay? Coming from the soul, ang atong intellect o atong will, atong kaubuto ng gusto nako ni, na desisyon ta, atong will, kagustuhan, atong desire, o ang atong intellect, sa diyang mo reason out ta, mga tarungan ta sa atong salabutan. Kining duha ka lihok magigsuonan sa soul o sa body, no? Adunay union ani nga lihok. Wala na sila nabuskag, wala na sila nahiusa. The same way sa diyang ang divine person nahiusa og human nature. So ang divine action makigsuonan is working in the human nature in a unity way. Usa ra ka kalihukan. Walay pagkabungkag sa kalihukan, walay distinction sa kalihukan makigsuonan because of the unity. So tungod ining kahiusahan, ikaw mismo maka-observe, okay? Maka-observe baka makigsuonan. Pananglitan, mo gamit ka usa sa imong mga senses. Mutan-aw ka sa kahoy. Pagtan-aw nimo sa kahoy, ang imong intellectual judgment, diretso na kahoy ni. Dili siya mag-loading nga oy nakakita ni imong mata ni imong intellect wala pa. So dili pwede, no? Kung mo touch ka usa ka butang, maklaro nimo unsa imong na-touch diretso by virtue lugar sa imong idea nga imo na experience. So diri union og ang iyang action is at once. The operation is at once. Pag tan-aw sa iyong mata, ang imo pong intellect diretso na may na kahoy ni. Labi na gid kung maduol-duol na sa imo, mangga niya kahoy, diretso na sa imong intellect. So usara ang lihok makigsuonan, wala maduha. Di man kamo nga pagtan-aw nimo, uy, senses pa nako ni. Pagkataon intellect na nako ni. So dili siya nana, no? Ang imong action makigsuonan sensible ni mga perceptions o ang imong intellectual power isa ra ang ilang movement makigsuonan. So diha pod sa pagka-Dios atong Ginoo, sa diyang gamit sa human nature, isa lang ang movement. Isa lang ang lihok makigsuonan. Bito nang ang Dios namatay, literal yun kay isa ra man ang lihok. Because this action of the human flesh comes from the divine person sa atong Ginoong Kristo nga isa lang ang movement ana makigsuonan. The very source of that action is the divine person. In the same way nga kumutan-aw ka, so sa kabutang using your eyes, ang imong intellectual judgment isa ra pod. The same ra ang lihok unless dunay mga impairedness. Lahi na sa isang istorya. We are talking here atong gisugotan dinhi ang ordinaryo, no, nga kahimtang sa paggamit sa sensible perception o sa atong intellect and free will para atong makita nga isa ra dinhi nga movement, and this reality is the same also sa atong Ginoo nga ni-unite og human flesh. So kini mga butanga magigsuonan gitan-aw ni sa atong simbahan. Klaro ni sa atong simbahan nga Katoliko. Dili kini ingon nga mura og kuan lang siya figments of the mind. But muni ang faith sa atong simbahan Katoliko. And this is very important isip atong kinabuhi nga Katoliko. Ingon ani di ang lihok sa atong Ginoo. Now sa Catechism makigsuonan, no, 515, sumuni gipaklaro diri, the activities of Jesus determines the union of his divinity and humanity. Siya mga kalihukan. Unay bata iyang gisapnay, it is God nga nagsapnay sa bata using a human flesh. Ingon na siya magigsuonan. Sa dihang naglingkod ang Ginoo, it is God ang naglingkod using a human flesh. Muna his death, no, his deeds, miracles, and words all revealed that in him the fullness of deity dwells bodily in words, deeds, miracles. Kining tanan nga lihok sa atong Ginoo na di ang kinatibuk-an nga pagka-Dios sa iyang divine person. Naglihok, nagdwell di sa iyang tawhanon nga lawas makigsuonan. Pagkanindot ka kayo nga usa ka sa mga tao lugar nga pikpikon sa Ginoo, kamot ang imong na bati sa ding gipikpik kaniya. Apan it is God ang nagpikpik sa imo using a human hand, kani unite man sa human nature. Pagkanindot baka ana nga kahimtang nga ma-experience nimo makaigsuonan, pikpikon ka sa Dios. It is really God touching you. Kining mga butang nga
nindot nga makahatod ka nato nga dili tiaw-tiaw ang atong gi-celebrate, dili tiaw-tiaw ang atong gituohan nga Dios nga nakig-uban kanato tungod sa dako kay niyang paghigugma. Pero kung malipay ka na makigsuunan, ablayan kas Ginoo, ang Dios mo ni ablay sa imo, kumustahon kas Ginoo, ang Dios mo ni kumusta sa imo, pahiuman kas Ginoo, ang Dios mo ni pahiyom sa imo. But what if there is more than that? That if God dwells in a human body, what if God dwells in you? Makigsuunan, musulod siya, mudwell sa imo. God is in flesh in you. If God is incarnated, if God is united in flesh, and that very flesh is your body, kinahanglan ang imong yes and cooperation. Muna nga, Jesus Christ dwells in the body, words and deeds manifest God in Him. All the actions, okay? Sa datong Ginoo, gipanganak sa ni Santa Maria, tanan action sa iyang human side, tanan nga mga pulong nga gilitok sa iyang tawhanon nga mga ngabil o mga lihok sa iyang mga kamot o mga tiil are actions nga nagpadayag sa Dios nga naa within siya, the divine person. But remember, our body also is the temple of God, and God dwells in us in baptism, in the sanctifying grace. Ang Ginoo dwell siya sa imo makigsuunan. Kumusta man ang iyang pagdwell? Ni yes bata nga ang ato pong words, atong actions, atong will and imaginations will be in union with the Lord. Nga mahimo siyang manifestation, mahimong expression atong mga pulong ug mga action sa Dios nga ni-dwell kanato. Words and deeds will also manifest the divine being sa Dios nga ni-dwell sa ato. Unang pagkaon to sa Eucharist, magigsunan ingon St. Augustine, we become a real temple of God. God is made flesh in us. Ang Diyos na himo siyang tao. O kanang tao mo ikaw. Ang Diyos na himong unod. O ang maong unod ka na, mao imong unod. Kay ikaw ang templo sa Diyos makigsuunan. O mataglitok nimo, matag action yung buhaton, mo padayag sa Diyos nga naa diha sa imo. But if you don't care, sige tagsimba lugar pananglitan, but we don't care this union. Tanan itong gabuhaton sa ministry simbahan and we don't care this union will remain that our words are expressions of my words. My actions are expressions of my actions. But if you are caring, if you are concerned, and you open ka sa imong self, you dispose yourself to God that is in you, your words and actions will become a manifestation of God that is in you. Kini ang example nga gipakita sa incarnation makigsuonan sa atong Ginoo. Interesado ang Ginoo mupuyo sa imong kasing-kasing tungod sa dakong gugma, nagpakatao siya, nagpakamatay siya alang kanimo. Now, nay objections ani makigsuonan nga sadyang nagpakatao ang atong Ginoo when the second person became flesh. Kay nagpabilin man kaha siya nga nahiusa sa Santissima Trinidad ang iyang pagka-Diyos sa atong Ginoong Kristo. Naapil ba sa pagkahimugso? Gianak ba sab ni Maria ang God the Father? Gianak ba sab ni Maria ang Holy Spirit? Ang tubag nga wala. Ang posisyon sa simbahan, God sent His Son made of a woman. Person is not communicable. Bot sabot nga ang person manggod distinct siya. And what is unique? Dili siya pwede ma-communicate. Say for example, ang imong person, walay maka-experience anang imong person except ikaw. Dili nimo ma-share ang person sa usa ka artista. Di ka maka-experience sa unsa ang person sa usa ka tawo. Ang person is incommunicable. Ikaw ra gina. Muna nga sa dihang ang second person na himong flesh, na himong tao, wala maapil ang Father, wala usab maapil ang Holy Spirit. Sa dihang ang Diyos na matay kay gilansang sa cross, wala naapil ang Father, wala po naapil ang Holy Spirit. Ang gianak ni Maria, ang baby Jesus, ang second person lang nga niusa sa human flesh. Wala naapil
ang Father, wala na apil ang Holy Spirit. Ato nang timan-an pag-ayo makigsuonan. Ug kini nga kamatuoran makigsuonan, doon ay mga biblical basis usab niini. Nga wala gid maapil ang Father, wala na apil ang Holy Spirit sa dihang nagpakatao ang second person. O kini mga butang nga muni ang panghunahuna sa atong simbahan na Katoliko. Nga angayan pod nga may atong pagahuptan pag-ayo. Galatians chapter 4 verse 4, but when the fullness of the time has come, God sent forth His Son, okay? His Son. Wala na apil ang Father. Made of a woman, made under the law. Okay? Kinsang gipadala? Ang Son lang, ang person sa Son. Wala na apil lang sa Father. John 1 verse 14, sa atong na-mention kanina. And the Word was made flesh. Ang pulong nahimo siyang tao. So muna ang incarnation di ay ang second person of the Holy Trinity. Nahimo siyang flesh diha sa taguangkan ni Maria. Wala na offer, na apil. Wala na apil ang Father, wala na apil ang Holy Spirit. O ang realidad mao nga kining unity sa divine person o sa human nature makigsuonan. Tanan nga action sa atong Ginoo. Tanan nga lihok niya are manifestations sa usa ka Dios sa divine person nga nagdwell diha saya makigsuonan. O ginaot nga inyo kining nasabtan o nakadugang sa inyong pagtuo o pagsimba sa Ginoo. Kini usab akong gituohan kay kini ang pagtuong Katoliko. Daghan kay salamat sa inyong pakiguban kanamo. Kini si Brad Clip Kalimutan, manamilit kaninyo uban sa tanan natong mga kaigsuonan nga naga-support nining atong program, sa inyong pag-like, pag-subscribe o pag-share. Dako kining tanan o ikatabang alang sa pagpakuyanap sa kamatuoran nga magahatod kanato og kaluwasan. Sa ngalan na lang sa tanan nga mga kamadrihan diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro o sa mga kaparian usab sa Archdiocese ug Cagayan de Oro, labi na kang Monsignor Elmer Abakahin o usab makigsuonan sa atong obispo Archbishop Jose Cabantan o sa atong mga kauban sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate, labi na kang Father Arlo Yap ang atong secretary, o yun sa makigsuonan sa kaninyo nga nagiguban kanamo. Sa ngalan sa ako mga kauban usab sa Confraternity of the New Apologetics, ako manghinaot kanunay diha sa pag-ampo alang kaninyo nga ang Dios unta nga nagpuyo sa inyong kasing-kasing mayong buhi sa kanunay o makita ninyo na nakig-uban kaninyo sa tanang panahon sa kinabuhi. Dagan salamat sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.